Mga panultihon 24. Ayaw kasina sa daotang mga tawo, ug ayaw tinguhaa ang pagpakig-uban kanila. Ang ilang gihuna-huna, mao lamang ang paghimog kasamo, ug ang ilang isulti pulos lamang binuang. Pinaagi sa kaalam, gitukod ang panimalay, ug ang maayong panabot mao ang patukuranan niini. Pinaagi sa kahibalo, ang mga lawak gisangkapan sa mahalon ug matahom nga mga butang. Ang pagkamaalamon mas maayo pa kaysa pagkakusgan. Ang kahibalo mas importante kaysa kusog. Kinahanglan nga ayuhon nimo ang paglaraw sa dili ka pa makig-away ug pinaagi sa daghang tambag magmadaugod ka. Ang maalamong panultihon, lisod kaayong matugkad sa hungog. Wala siya'y kasulti kung hisgutan ang mga mahinungdanong butang. Kung kanunay kang maglaraw og dautan, nganlag kag samukan. Sala ang paglaraw og binuang kasilagan sa mga tawo ang bugal-bugalon. Kung maluya ka panahon sa kalisdayan, luya ka gayud. Ayaw pagpanuko pagluwa sa usa ka tawo nga hukmang patyon sa walay katarungan. Muingon ka nga wala kay labot apan nasayod ang Dios. Niya ang imong mga tinguha. Nagbantay siya kanimo ug nasayod siya kaniini. Baslan niya ang mga tawo sumala sa ilang nabuhat. Anak, kaon og dugos nga gikan sa balay sa putyukan, kay maayo kini og tamis nga modapat sa imong dila. Sama niini ang kaayo sa kahibalo ug kaalam-alang kanimo. Kun makapanag-iya ka niini, makabaton kag paglaom ug mahayag nga kaugmaon. Ayaw paghimog mga laraw aron pagtuli sa tawo nga matarong o pag-ilog sa iyang balay kay dautan kini. Bisan kapila matumba ang tawong matarong, mubangon siya kanunay. Apan malaglag sa katalagman ang dautan. Ayaw paglipay kung mahiagom sa katalagmanan ang imong kaaway. Masayran sa Ginoo kung magmalipayon ka ug dili siya gusto niini. Tingalig, dili niya silutan ang imong kaaway. Ayaw kahasol tungod sa daotang mga tawo ug ayaw kasina kanila. Walay kaugmaon ang mga tawong dautan, wala sila'y mapaabot. Anak, tahura ang Ginoo ingon man ang hari. Ayaw pag-apil-apil sa mga tawo, nga mual sa batok kanila, kay ang maong mga tawo mahimong malaglag sa usa ka lamang kapamilok. Nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios o sa hari? Nagsulti usab siya niini ang sayop alang sa usa ka maghuhukom nga aduna siya'y pinalabi. Kung ilhon niyang walay sala ang sad-an, tungluhon siya og kasilagan sa tanan. Apan ang mga maghuhukom nga mosilot sa sad-an magmalampuson og daygon sa kadaghanan. Ang matinud-anong tubag sama kanindot sa halok sa usa ka matinuod nga higala. Ayaw paghimog panimalay hangtod nga maandam na ang imong kaumahan ug siguro ka na nga adunay kabuhian. Ayaw pagsaksi batok sa imong isikatawo sa wala lamay maayong katarungan o pagsultig mga butang nga makadaot kaniya. Ayaw pag-ingon, bahaton ko kaniya ang iyang gibuhat kanako, agig bayad sa iyang gibuhat kanako. Nakaagi ako sa kaumahan ug kaparasan sa tawong tapulan ug hungog.
Napuno kini sa mga sagbot nga tunokon ug nalukop sa mga gunahon ug nalumpag ang paril nga naglibot niini. Gitan-aw ko kini ug namalandong ako bahin niini ug nakakuha ako pagtulun-an nga mao kini. Kung magsigi kag katulog ug magkiyugpo sa imong mga kamot aron mo pahulay, muhasmag kanimo ang kawadon sama sa usa ka armadong tulisan.